Mga personnel sa Talisay City Disaster Team muabag sa Cebu City Disaster Team alang na sa dakong kalihukan sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa Sinulog Grand Parade karong weekend. Sayra nato ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? May sugod karong Sabado, bispera sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, sugod ang ipakatapa mga personnel sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office sa mga rota diha sa Cebu City alang na sa prosesyon o sa Sinulog Grand Parade. Lakip na niini ang ilang mga ambulansya. Bato ni Alvin Santillana, pangu sa Talisay City Disaster nga duha sa ilang mga ambulance ubana sa mga personnel ang ipakatap Sabado pa lang sa buntag. Nakadawat sila og hangyo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagkinahanglan sa ilang abag tungod sa napalantawang minilyon nga mga tao ang mosaksi sa mga relihiyoso o sa kulturanhong mga kalihukan. On Friday, we will be augmenting duha ka ambulance and medics para sa procession. That's on Saturday, no? Now, on Sunday, ang amoa is contingent rami. Dito may mag-deploy mi og medics kay sagad manggod daghan kay tao kanang mga mga injuries aniya mga maluthan, diyan uban malipong. Samtang tambag ni Talisay City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista sa mga Talisaynon ug uban pang mga deboto sa Senyor Santo Niño nga modutdot sa bagang duot sa mga tao sa dakbayan sa Subo nga kuna dunay mga gipamati sa lawa sama sa ubo, sipon ug uban pang influenza-like diseases. Mas maayong magsulob og face mask kini aron di makatakod sa uban. With this season also festivities, nagangking crowds, mga tao, we advise people nga as usual, kung mahimo magmask na, mas maayo. Especially when you're in crowded places. Okay, because there is always the threat of respiratory-borne or airborne kagaw o viruses ba. During this season, mga bugnaw ang weather, is natay pangsipon, mga ubo. So, in that line gani, natay mga influenza vaccines nga available. Yawag usab nga siguraduong kondisyon ang lawas. As we grow older, ang atong immunity will not be as strong as pareha sa batanon bata. So we need to take extra precaution. Before tumula ka, bias tumbay, get a blood pressure check. Pa-BP sa ba, kung mahimo. Para kay bawo ka nga, nilarga ka nga, pareha sa sakyanan, di pa mo biyahe, mag-maintenance check sa ta para sure ta. Ang atong mga maintenance medication, imnon na tudaan. And don't stress yourself. Gipatuman sa Department of Health ang Code White samtang Code Blue usab ang Office of the Civil Defense kon OCD-7 alang sa kalihukan sa Fiesta Senior o Sinulog 2025. Mumuntar og 42 ka mga medical centers ang Department of Health sa mga dapit sa dakbayan sa Subo adlaw na sa fiesta sa syudad. Samtang gipatasan sa OCD-7 ang alert level, nining panahona aron matutukan gyud ang sitwasyon ug masiguro ang kaluwasan sa mga tao. Atong Emergency Operations Center specific for sinulog na event. So natin mga tao nga gi-designate diha and ang ilang i-monitor it's sinulog event and from January 8 to 20. So dili lang ang Mardi Gras atong ang Grand Parade or ang Solemn Procession but also the eventualities nga pwedeng mahitabo sa Basilica. When it comes to security, it's a different thing from the emergency preparedness and response. Kaya naman sila implementation plan, sila sa ang nakabalo na. Sa laing bahin, ang Action Agad team sa Talisay City ang mopadala og napulok sa ilang mga personnel sugod sa Sabado aron mo bantay sa mga props sa Talisay City Contingent. Nasa kita kay Sunday kay kanang naamang mga dinalian nga ang nga tabangon na yon. Una ato mga tao ra gid. May pahinumdum usab sa mga health officials ngadto sa mga deboto o di ba kaha sa mga buot mo salmot o mosaksi sa mga kasaulugan sa fiesta nga magdala gyud og tubig nga mainom og mga panangga gikan sa init ug ulan. May Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.